no problem spending all of my money. Tryna see what's up now. I can do this all day like it ain't nothing. Black card, party in the backyard. Shawty got the black bra showing. Tatted up, ass fat enough. She a bad bitch and she already know it. Yeah, she know it. Yeah, she know it. Yeah, she know it. She a bad bitch. May hapon mga kaigsunan, anadi ko sa inyong atubangan karon para ibahandi sa inyo kung unsa ang importansya sa pag-amping sa atong inahang kalibutan. Andam na ba mo? Andam na! Nakauna-una baka mo sa inyong mga sa inyong pagmata, sa inyong gimbuhaton og lihok kada adlaw kung unsa ang importansya sa gamayng butang sa atong aduna kitay pulo ka importanteng butang o gimbuhaton para pa sa paglimpyo ug pag-amping sa atong kalibutan. Una, ang pagpananom og kahoy. Kay ang kahoy makatabang sa pagpalimpyo sa hangin ug makahatag og silong ug mga puyanan sa mga hayop. Kaduha, dili maglabay basura bisag asa. Aron malikay sa pagbaha ug kalat sa palibot. Aron sa limpyo ug nindot ang atong lugar. Ikatulo, magtipid sa kuryente. Ngano kay kung magtipid ta, magkaminos ta sa gasto o malikayan nato ang polusyon gikan sa mga planta na nagbuhat sa kuryente. Pangkaupat, magtipid sa tubig. Ang pagtipid sa tubig, importante kayo nga atong buhaton isip sa katawo. Kay ang tubig, mao kini ang nagsilbi nga pagkabuhi sa mga butang. Ug sa usa nga butang kini mao ang mga tanom. Ug atoa kini sayangan ang tubig, mawad ang bili ang atong mga tanom. Ikalima, gamiton ang bisikleta o maglakaw kaysa magmotor aron makunhuran ang polusyon ug maghatag kini og kalinaw sa atong palibot. Ikaunom, gamiton ang eco bag kaysa sa plastic. Kay ang plastic dugay kay mawala ug makadaot kini sa dagat sa mga hayupan kung dili kini ilabay sa saktong labayanan. Ikapito, mag-recycle o mag-reuse. Ngano aron makaminos sa basura ug makatabang sa pagserbisyo sa mga natural nga kahingungaan. Ikawalo, pag-apil sa mga clean up drive. Kini makatabang sa pagpirminti sa kalimpihon sa atong palibot o kini makahatag og pananglitan sa uban. Ikasiyam, mag-amping sa mga hayop ug tanom. Kay sila parte po sa kinaiyahan ug naghatag og balanse sa atong mga palibot. Kana po, pagtudlo o pag-ambit sa uban unsaon pag-atiman sa kalibutan. Kay kung ang tanan kay balong magkinabangay, mas dali nato mapanalipdan ang atong inahan nga kalibutan. Busa atong limpyuhon o permanenteng limpyo ang atong inahang kalibutan. Maong magkinabangay kitang tanan